Okay guys, what's up guys? Karon guys, nata karon sa Cambugsay Hills guys, sa Barangay San Pascual, Ubay, Bohol guys. Karon guys, makita na to ang nindot na view sa Cambugsay guys, sa San Pascual, Ubay, Bohol guys. Okay guys, tara guys. Okay, sa to makita ang nindot na view guys, diri guys. Unya guys, na makita na to ang building guys sa NIA guys, sa National Irrigation Administration. Unya karon guys, mo ni siya Mother Dam sa San Pascual, Ubay, Bohol guys. Mo ni siya gikuhaan sa mga tubig guys sa San Pascual. Mo ni siya guys ang Cambugsay Hills guys. Dara guys, ato makita guys. Dara guys, nindot kayo diri nga view guys ang Cambugsay guys. Dara guys. Atong suruyon guys, pakita na to guys. Dara guys. Nindot kayo diri guys ang Cambugsay guys. Bugnaw pug hangin diri guys. Ato makita guys. Unya tapoy pakita na to guys, tapoy nanagat dito guys. Kay dagkay dapita guys, daghag tilapia ning dapita guys kining Cambugsay guys. Ato makita guys. Unya makita po na to ang mga kuan guys, daghang mga tungtod guys. Guys, makita na to guys ang mga kahuyan guys. Unya guys, makita na to ang mga gipang tanom guys nga mga kuan guys, mga kape guys. Naay mga kape diri gipang tanom guys, makita na to guys, mga kape guys diri sa Cambugsay Hills sa San Pascual, Ubay, Bohol guys. Okay guys, guys, guys. Alita guys. Nito diri sa Cambugsay guys. Nya dito napita guys sa kuan guys niya guys, ta dito ang kawayan dito guys, ang mga lingkuranan dito guys, pwede ta mo lingkod dito. Nya sa pagkakaroon guys, hapon naman guys, nagsira pa ron sila karon, mga buntag tel guys, mag-abli na sila dito guys. Nya guys, mo na siya inil tayo nga kuan guys, kanang area dito sa Cambugsay guys, makita na to guys, oh. Dara guys. Oh. Dara guys, alita guys. Ya guys, atong makita guys, tayo dito guys. Alita ang bako na to dari guys. Dara guys, sa ubos guys. Dara guys, oh. Dara guys. Dito kayo nga view diri sa guys, kay pagyan guys kanang mingo guys, unya nindot ang view guys Cambugsay guys. So makita guys, dara guys. Dara guys. Ya tayo dito guys, at ang atong makita guys, to ay nanagat dito guys, atong katuon guys. Tara guys. Ito guys. Da guys, nindot kaning dapit dari guys kay kuan guys kanang bugnaw guys. Unya sama kay nga hapon na guys. Bugnaw diri guys nya. Way bana diri guys. Hilom diri sa Cambugsay Hills guys sa located ni sa San Pascual, Ubay, Bohol guys. Oh, kanang tourist destination gyapon ni ang Cambugsay guys. Karon guys, makita na to si ma'am guys, ta guys, kauban ni sir guys nga namukot sila guys atong tanahon guys unsa ilang kuha guys. Tara guys. Atong kan guys diri guys. Nindot kay ris Cambugsay guys, kay nindot diri guys, linaw diri, limpyo kayo guys, ang ilang tubig guys. Mao ni siyang tubiga nga kan atong interviewon si ma'am guys kay unsay mga pamaagi ning tubiga. Ma'am, mayong hapon ma'am. Nana mo idang nakuha ma'am? Oh. Una na sila nakuha silang ma'am pantat guys. Okay guys, atong tanawon guys ang pantat nilang nakuha ni ma'am ug sir. Kauban ni ma'am guys, si sir guys. Hello sir. Hello sir, kaway sir, kaway. Oh, kaway sir, okay. Okay, saan nyo nakuha ma'am? Pantat, unay gamay nga. Uy, pantat, lami ka yung pantat guys. Sunuban, tunuan guys, kining pantat kay kuha ng ma'am. Oh, dala guys, di kuha na tunok ma'am. Dala guys, makita tong pantat, ilang kuha diri guys. Tambo kayo guys, lami ni guys. Sunuban guys, sugba guys. Gabi ning pantat guys, lami kayo guys. Diri sa Cambugsay guys, makita to. Okay ma'am, ganina ra mo namukot ma'am? Oh, mga alas 3. Mga alas 3 sila namukot guys. Pukot ni ma'am, taga. Palangri. Nagkuhan sila guys o kanang nylon guys. Pila ka metros gikan sa taga ma'am? Mga duha ka dupa guys. Duha ka dupa ang kalayon sa taga nga ilang gi kuan guys kanang butangan lag taga guys. Unya na sila paon diri guys, dara makita guys. O mo ni siya ang wati guys. Mo ni wati guys, mo ni wati. Na nang lihok pa guys, oh na guys, na guys, oh nang lihok pa na guys kanang wati guys. Ato makita guys, nang lihok pa ang wati guys, tanaw guys. Na guys, gilok kayo guys, gilok kayo kay nang lihok pa ang wati. Mao ni siya guys, ipaon sa taga sa palangri nila guys, ilang kanon kanang ilang subayon ni ugma guys og naabay nangaon sa wati guys. Nga mga tilapia og pantat. Apil ang haluan diri ma'am? Ang haluan po og mukaon sila diri palangri. Unsa ni kataas yung palangri sir? 200 metros ang ilang palangri. Abot ka dito sir, abot ka dito sa atong hagdanan. Guys, katong kaping layo katong na ay blue ma'am. Unsa man ang blue nga
kanang building ma'am, so na siya. Anha mag-abri og tubig. Ana maabre ang ana dito mag-abli og tubig ma'am. Diha kuno guys, ablihan ang tubig diha guys. Mo na siya usay tawag ana ma'am kanang ablihan sa tubig. Sing ana? Reserve Reservoir. blow. Kuan. Receive blower. Blue. Receive bro. Kuan man nailisuon na ng Nailisoon dia guys at tumagas sa tubig. Ano man siya sa basak ra ni og sa imnonon po ni. O sa kaning tubig guys, adto gyapon ni sa basak guys. Mao ni siya Mother Dam sa San Pascual, Ubay, Bohol. O nya katong story guys, ang Mother Dam to sa Pilar guys, pero gamay-gamay ra ning ilang dam guys. Pero ma'am, ari gyapon ang imnonon ma'am. Katong sa San Pascual. Ani siguro kana may host adto gipatungab. O ani gyapon to gikan tong tubig imnonon sa mga tao guys. Dako gyapon ning katabang ning tubig diri sa Cambugsay Hills guys, sa located sa San Pascual, Ubay. Unya guys, kamulo pa si sir guys og kuan guys paon guys. Unya mga pila ka minuto ani guys. Nay mga tilapia guys, pantat guys, sama ning katong sa ma'am, katong sa ma'am. Kuan langi. Oy nailangi oh. Nailangi katong gingon guys nga haluan. Haluan guys mo ni siya ay langi. Sa gamay pa langi. Sa dako na haluan. Okay, mo ni siya oh. Mao ni lami kayo sa buwan guys. Sunuban guys. Panakutan guys, lami kayo ning langi guys. Mao ni siya langi guys kini langi. Mao ni langi sa gamay pa langi. Og mudako ni siya guys. Haluan. Oh, sa dako haluan, sa gamay langi. Okay, na makita na to ang kanindot sa kuan, ang kanindot sa area sa Cambugsay guys. Makita na to. Oh, landot kayo guys. Tinaw kayo guys oh. Tinaw ang tubig guys. Linaw ang tubig guys diri sa Cambugsay Hills sa San Pascual, Ubay. Karon guys, karon si sir guys kamulo pa ma'am. Oh kani ma'am tama kaway ma'am, kaway ma'am. Tara si ma'am aki sing ani ma'am Bibi lumod. Bibi si ma'am Bibi Lumod o kauban ni sing ani sir Ronnie Lumod. Okay, kauban ni Sir Ronnie Lumod ug ni Ma'am Bibi Lumod na karon sa Cambugsay Hills na masol sila guys. Nagpalangri sila para ugma guys na anay mukaon sa mga gipangbutang nila nga mga wati guys, paun sa tilapia guys, pantat unsa pa na diyang mukaon guys para ugma guys, ugma man balikon. Ugma guys, balikon nila guys. Ugma pohon og naabay nangaon sa ilang wati pero guys, di man kalikayan guys, naagyo po'y mukaon, na po'y may di mukaon ma'am no. Oh, pa normal nga siya ma'am. Unya ma'am. Karon ma'am, si sir, napa si sir na si sir. Sir. Abo de Pilar Dam. Sa dito ko ma'am sa Pilar Dam, dito po ko nagkuha ko sa Pilar Dam. Dako tong Pilar Dam ma'am. Kay dito po ko atong unang adlaw, atong October 11, dito po ko pista sa Pilar. Unya nagkuha po ko sa ilang Mother Dam sa Pilar. Unya karon diri, mo po ni siya Mother Dam sa San Pascual, Ubay. Unya ang pinakadako gyud nga dam guys, gikan sa Pilar Dam, Cambugsay Dam, Hills, kamo siya, Cambugsay Dam. Ang dako yun nga pilar sa tibok Bohol, ang Bayungan Dam. Mao to siya Mother Dam sa San Miguel, Bohol. Unya mo to kinadako ang dam sa tibok Bohol, ang Bayungan Dam. Ang sunod ay kuno ang Samura Dam sa barangay sa lungsod sa Talibon. Kanang Samura, ako nabiyong murag barangay na siya. Barangay Samura. To apoy dakong dam nga project dito sa government guys. Ang Zamura Dam. Mo to'y sunod sa Bayungan Dam. Sunod ay katulo ang Pilar Dam. Sunod sa Pilar Dam, kining Cambugsay Dam. Cambugsay Dam guys. Karon guys, tanaw ko makita na to ang nindot kayo nga view guys. Tanaw guys, linaw kayo guys. Daghang mga isda diri guys. Sa mga kasama silang nakuha nilang ma'am May pantat, may langi. Kini guys, kining kuha guys. Iniguli ani guys. Dako nagkatabang ani sa pamilya guys. Kining pantat, kini pong langi guys. Sunuban ni guys, panakutan ni guys. Lami na kayo sa pamilya guys. Kining ilang kuha guys. Dako nagkatabang guys. Kan guys,
Naggapon sila diri guys. Nagkuan sila ilang palangri guys, ilang panagatan guys. Okay ma'am, ari mo inay ko ari ko diri ma'am, unahan ma'am. Sige, padayon lang mo di ma'am. Okay. Ari ta guys, mulibot ta guys nindot kayo nga lugar diri guys. Diri sa Kambugsay Hills. Located ni siya sa San Pascual, Ubay, Bohol guys. Mao ni siya guys ang Kambugsay Dam. Okay guys. Dara guys, ato makita guys. Mao silang ma'am guys, Ma'am Bibi. Si Serone, karon guys, kamulo pa sila kuan guys. Kamulo pa sila og paon guys sa ite para sa isda nga tilapia og pantat guys. Dagan diri tilapia guys, dagan pantat diri. Lamot na tong haluan guys. Mga langit guys, dagan diri guys. Manaog mapon guys, iniguman nila og kuan guys, pamaon guys. Ibili nila diri ang katong ilang gipang kuan nga taga guys. 200 metros nga kalayon nga ilang gi kuan diri guys, ilang gibutang diri guys para ugma pon guys. Baliko nila guys og nanabay dagang kuha. Nanabay dagang nikaon sa ilang gibilin nga mga paon nga gibutangan og taga guys. Diri guys. Nindot kay guys, linaw diri guys sa Kambugsay guys. Guys, makita na to guys. Unya guys, makita na to ang building sa niya guys. Kining niya guys, mo na siya National Irrigation Administration guys. Mao na siya nagdala sa tubig gihapon diri guys sa Kambugsay Dam guys. Okay guys, mo na siya ikatulo nga pinakadako nga dam sa Bohol. Kining Kambugsay Hills Dam. Unya ang number 1 nga dako nga dam sa tibok Bohol guys, ang Bayungan Dam. Nagsunod guys ang Zamora Dam sa lungsod sa Talibon guys. Unya ikatulo ni guys ning Kambugsay Dam diri sa San Pascual, Ubay, Bohol guys. Nakaroon guys, padung na tasaka guys. Kaya guys, padung na tasaka guys. Nakita ninyo ang view guys. Da guys, dara. Okay guys, murag hangat-hangat yun guys, saka ni guys. Da guys. Ma'am, sir. Salamat. Kaway. Sige guys, alita guys. Kaya guys, salamat sa pagtanong nyo sa akong video guys. Maginaot ko, nagmalipayon mo sa akong video. Ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel guys. Renato Adventurer guys. Salamat guys. God bless guys.